So, atong second flight with JGRC X12. Nga ato ang affordable nga drone na karon makita nimo sa Lazada at about 10,000. Mo na yung average nga price, 10,000. So, by the way, na dito karon babaw sa nato nagpalupad sa Maayo Resort sa Argao. Unya nata sa kilid kay dili man ta allowed na magpalupad directly babaw sa pool area. So actually kusog-kusog jud ang hangin. So tanaw makita nimo ang lubi na kusog yang move. Sa ubos dili kayo kusog ang hangin, pero inignana sa mga level sa mga punuan na may dapit sa lubi na iyahang mga dahon sa lubi kay kana na altitude nga height, kusog-kusog ng hangin mo na nga dili ko sure kung mopadayon ba ko og palupad kay kusog-kusog jud ang hangin. Unya first time man na nako na magpalupad sa JGRC na tanawa, first nako na palupad sa JGRC na kusog ang hangin, JGRC X12. Take note, di ba yan ni parehas sa ato ang DJI Mavic Mini o Mavic Air na musukulog hangin. Tanawa ang lubi, di ba kusog-kusog jud ang hangin. So mo na nagunahon pa ko kung ako ba ni padayon nun, pero makita ni mga taas-taas na ni nga altitude nanani sa mga 50 meters. Ako lang gud gi-survey ang area kay kung simba ko matagak walay maigo nga property, nakabayad ba tag sakyanan or makaigo ba taog taon lisod na kaaya. So na diri sa may dagat beach nga area, nindot mo siya, makita nimo nga clear ba ang water, pero wala mi kasulay diha og kuan, wala mi nanaog aron mo langoy. Dito ra mi sa pool area naglangoy. So diha sa may dapit ni sa guardhouse na nagsigtuyok ang drone, dili siya kadayon. Kusog-kusog jud ang hangin, maram siya paliron niya. Ako na pong balikon na so akong gisuwayan og may pataas-taas basin sa taas-taas nga altitude, dili kayo kusog. In which mo stable ni, ma-stabilize ni siya kay murag di man kayo kusog. Kanina altitude na ni sa mga 70 na ni, kani siya 70 meters. Makita ni mo na ang pool area na ang nindot kaayong design sa landscape sa Maayo Resort sa Argao. Akong gisuwayan pa dong dito sa dagat na area. Kung simba ko matagak, langoy-langoy gyud ni atong JGRC. So makita nimo actually na yung mga red diha no, nagay wedding reception or I think wedding gyud to ang nahitabo diha. So nga nindot gyud ta kay to kuan og footage, pero di kita allowed na magpalupad babaw dito kay na naman goy nahitabo pila ka cases daw na na yung mga drone daw na mahagsa unya nadoy na igo na mga kuan, nadoy maigo na mga guest. So lisod sad. So karon tanawa at aron makita ninyo nindot gyud kayo ang area. So makita nimo na excuse me, makita nimo ang mga makita nimo diha ang tibok nga property. So kaning naay blue nga atop, by the way diri mi nagstay. So diha mi nagstay ani kaning na blue nga atop. Unya nay gamay nga dan, one way ra gid na siya. So tanawa babaw sa property sa Maayo Resort, nindot kay siya na sa iyang housing. So balik ta diri mismo sa resort na diri ang katong wedding. So nagpadayon ta this 70 meters na altitude. So mo na kung kita magpalupad ta og drone, di kita palabi og taas kay wala man jud kay nindot na makuha. So mo ni atong second nga pagpalupad
dili man yun siya nindot. Wala man kayo ko ganahe sa iya, di man yun siya nindot, pero ako siyang gi-share sa inyo ha, nga kung kita magpalupad ta sa drone, dili man ang pinatas anay mo ang nindot. Nga to is magkuha ta og nindot na angle. So by the way, that's kuan man aerial, so aerial photography. So more or less ato unta ni gamay gitel, pero makita na to ang beauty ba. So dili patas anay ang drone, mo man jud na usually ang kana magsugod pa ta, mabaguhan ta sa atong drone, magpataas dayon ta. So mao gali di patakaybaw nga pilay limit gali ana, pila ka meters. Ako jud dugay jud kay ko ga I don't know lang sa pagbasa nako sa guidelines no nga 200 meters man jud ako mahuna-hunaan, pero sayop jud ko that's 120 meters lang. So 120 meters lang jud ang allowable na magpalupad kung dirita sa, of course naman ta sa Pilipinas. So mo man na ang giset sa ato ang dili ta mo sa aviation nga dili ta mo kuan mo labaw ng 120 meters kay nabi mga low flying na mga chopper. So kuyaw kay makasala na noon ta. So kay kusog man jud ang hangin niya, mao lagi wala kayo wala kay nako gisoy og babad ang JGRC X12. Pero in fairness na wala gid siya na disconnect, bisag layo-layo nang gyud to atong giadtuan. So tanawa, medyo kurog lang pud siya. Mo lagi kay kusog-kusog jud ang hangin ani nga time. So mao na nakakuha na ko adto nga katong sa atong footage. Pero wala jud kay tay nindot na angle. So mo na tong second nga pagpalupad. So na makita ko ninyo unya ato siyang ipaland. Same gihapon while nagmuland siya, iyang i-test kung safe ba. So muuntol gud siya. So once nga okay na, safe na, so mo-stop gud siya. Thank you.